Alright mga kabisda, good morning, good morning, good morning. So first morning na to ron diri sa Jervis Bay sa cabin. So magluto tag breakfast and maadto ta sa Hyams Beach karon, the most famous beach in the world tungod sa iyang pinaka whitest sand daw. So sa tanang kalibutan mao na pinaka white sand. I don't know kung tinuod kayo na may daghang white sand sa Pinas pero atanan tan-awan mga kabisda. Mga kabisda, luto tag kuan, breakfast na to. Kining sardinas. Sa pa. Itlog. Atong bawnon sa dagat mga kabisdak kay kining kuan. Ato ni lutoon kining pork sausage. Nya datag juice, soft drinks, mga tubig o beer dito. Doing. You're feeding the peacock some bread? Wow. Come back here. Come on. Where's the peacock? I want to go there. Okay. Now, si Gian mga kabisdak diri sa mga animals kay naamang gud mi nagpuyo sa syudad. First time niya naka-experience sa ginani ba, may pagka-probinsya. Stang lingawa gid niya gid. Gian, come here. Come here, come here. Move back so that the duck will come here. Okay, just a small one. Just a small. Lingaw kay si Gian mga kabisdak na pagkaon sa mga animals. Good job. Birthday, happy birthday. Happy birthday to Daddy. Thank you, Kiss Daddy. Mga kabisdak, naabot na mi diri sa Hyams Beach. Tara. Tas yan. Uy, ni-post na. Ang giingon nila, mao daw ni pinakaputi nga bas sa kalibutan o pinaka-pinograno. Matestingan, tanin karon. Kung tinuod ba gina ilang giingon. Nindot nindatang view. Relaxing kay mga kabisdak niya. Anak kanindot karon kay dili init. Mangita nang tagkapistuhan nato diri mga kabisdak. Alright mga kabisdak. Naka-set up na ta diri sa to pwesto. So man siya karon. Kinahanglan man gud mi magpaduol sa asaman. Sige. Kinahanglan mi magpaduol sa dagat kay si Gian ganahan magduwa-duwa duol sa dagat so para dali mabantayan kay tungay mo adto sa diretso langoy sa dagat makadaghan ka dayon so ay dire ka. Bisdak ako tara nagduwa. Lagom kini mata aron. Itong ganito man. So nakita niya ang beach taas kayo. Sikat ni Hyams Beach tungod sa kaputi sa bus. Tinuod sa gitpod niya ilang bus mara pulburon. Pino kay siya. Mara pulburon. Anya tatawag maligo ko niya. Masya pulburon. Maragi pulburon ang kanu ba? Kanang na pulburon nga na ikamay. Asa Goldilocks. Ha? Pino kayo. The picture sila ito. Nagkuhan sila. Apa? Naman ito na dramatic ba? Nasa ito. It's a style. Kining Hyams Beach mga kabisdak ko ano siya, sikat niya siya diri sa Australia kay Wala neighbor. nilangoy. Kuan lagi daw kanang pinakaputi nga sand then nindot sa gidpod ang kuan ang dagat dili siya inanakabawd kanang dili pang surfing. So pwede ra siya liguan. Naida ka nang ligo dito. Asa? Gitugnaw. Kung ano rin mga kabisdak ka nang may pagkabugnaw ang tubig pero makaya ra. Kay summer naman gud doon. Pero tugnaw gyapon siya. Maski summer na. Alright mga kabisdak, hindi mo tag swimming pool pero siya. Ay, good pa man.
over there. Hello. Yeah, we're making a swimming pool for Gian. We're making swimming pool mga kabisdak. Nindot na sabi ko dili kayo na nakainit ba? No? Ay, hangin man, hindi kayo ma-feel ang tugnaw. Here go. Okay. We're making a swimming pool. Hi. So mga nila mga kabisdak, mag-ihimog swimming pool ang bugoy. So, nakaligo namin tulo. Stay rata dire og mga 3 hours. So karon alaon na midya, mga alas 3 siguro or 3:30 sa hapon mamauli nami. Manihod to na pud mi dire kay nagbaon mamig pagkaon. Lingaw kay bugoy. Manay mong baon ka na siya kanang pork na bread crabs. Ready made na pinalit so amo na lang giprito. Hotdog, rice, na mga soft drinks maura. Uwaw pang langgam. Kuha na dag pagkaon langgam ay kauwaw. Sige na. Hindi mo habitan ng lugar. Kasi inyo ng hiluan. Finish already? Finish? Bitog na ito. Rian, you feel cold? Bitog na. Hunas na. Hunas na. Ha? Niya to sa Islam? Mahadlok lagi, ang kitry kanina. Di pa kogos. Careful. Come here. Alright. So, 4:30 na ron sa hapon mga kabisdak. So, mamaoli nami kay ning action nagkatugnaw, nawagtang ng adlaw. Nga mga 4 sa mika oras kapin nagtambay-tambay din sa dagat. Nga si Gian lagdom na kayo. So, nindot siya mga kabisdak. Among experience diri is solid kayo. First time na mo diri, Hayamos Beach. Based ako ang review sa tanang mga beach among naari diri sa Australia. Murag kini pinakanindot kung wala kayo'y bata, example mga adult ra, mga dagko ra, nindot ni siya mga kabisdak kay walay bawd, nindot ilangoy-langoy. Ang dagat mura lang sa Pinas. Pero kung na mga bata sama ni Gian, isa okay raman siya, pero kuan lang ka ng ang say tawag ni dili siya ang pinakanindot sa muang natuan kung na mga bata is katong sa Port Macquarie, katong Lighthouse Beach. So mo number 1. Pero overall nindot kayo siyang beach kay bay manggod siya mga kabisdak. So nagporma ni siya bay mga kabisdak. Kung inyo nakita dito, kabantay mo may island. Naray murag ning open nga gamay kana siya. Ni kaman island na pod. So napalibutan siya. Mo nang ang dagat walay bawd, dili siya pang surfing. So nindot siya liguan. Ano muna gatong stayhan nila sa una sa couples. Magmamot ko sa picture. Amang gisgutan mga kabisdak na mga balay sa likod. Kana sila na. Kana mga balay sa likod. Siguro kana siya kana mga Airbnb nya tagiyan na kana mga dako diri sa Australia. Nindot kayo kay anytime pwede ra ka maligo. Ang katong among nabalaan, katong amigo na mo o amiga nga nag-rent diha overnight. Murag ang per night kailan nabayaran kay $1,000. So in pesos mga 35,000 pesos per night. Isda manghipos na ta. Manghipos na sa itong mga gamit. Atas buga.
Gian, it's time to go home now. Gian, bye. Daddy will go now. Come on. You're so dark. You're so dark. You're very dark now. Look at your skin. It's too dark. Did you like it? Do you want to come back here? Want to come back? But you feel cold. You feel cold? Where's your sandcastle? Balay mga pista kung gingon na nakapo sa Airbnb. Yatag $1,000 or 35,000 pesos ang per night. Grabe. Kapalit nagmotor din sa Pinas ang per night dire. Gian, you're going home now? Okay. You're hungry? And hot. Hait yung mga bato. Padong siya hunas. So, padong na meron na mauli mga kabisdak. Ganahan mi mo hapit og coffee shop dito sa may lungsod dito sa ilahang pinaka sentro gyud. Pero tan-awon lang ni ron kay mura magiduka na ning isa diri, murag kapoy. So kung dili ni matug sa biyahe, mohapit mi og coffee. Tan-aw ta dito silahang lungsod kay ang among gipalitan katong gahapon, naggrocery mi dili na ito lungsod katong Woolworths, kilid-kilid ram dito. So wala pa gyud mi kadto silang lungsod sa tanin tan-aw. Kay mga balay diri oh. Kita mo na. Nindot kayo. Sa Airbnb siguro ni tanan dire. Mahal yung mga per night. Itong dagat dito mga kabisdak. Ganina puno kay tos mga tao dito karon wala na. Naghinay-hinay na pa mauli ang mga tao. Indutan ng balaya mga. Na makabalay ka ginana. Nagutubang sa dagat. Wala na. Pwede na pang forever.